day, di ba ka day? Oh, nabuga, uy. Kuya, kamang day, uy. Suda aning dita famous na yun. Dili ta ilado ba kay mga kinahanglan ta mga amang para makapalit tagbuto. Kailangan jud nato sila kumain. Kailangan jud nato libuhaton day para lang gid madaog ta ni kay digid pwede kay ugma na yung eleksyon lang gid pwede yun. Okay. Okay ra kaya day? Hindi ko kaya day. Kaya day? Kira day. Mamang nga ta. Day. Day. Muka po ani diri sa main dalan. Kapoy kay kinamang diri di ta nila padaugon. Buhatang grocery gagdanan day uy suda uy. Lugal diri uy makalimi day. Saan kanino? Kapok na tayo ko day. Uy parehara man ta. Saan kanino? Dayon ka ta? Suman. Aha man ta mga giron. Lisod man gud kay diri di gid masakaan ba? Dili ta simento wagi oh. Dili ta semento mangagi? Sino lang ta? Di ba natin magian ba palibot dito? Maulaw ta mga mang na makihugol kita. At least nakita nila tong effort ba? Ikaw tagsaka diri. Diri oh, ikaw pangulit diri oh. Pa! Mahilo na ni pa. Dala na diri kay. Kuan kay ni diri oh. Nangiti kaniyang manok diri dala na diri. Ayo, diri. Di sila lum agi day Dito oh. sila lang ko kay panangkaan, tago. Daga dili ta upod diri. Kung kawana ulawan na ani day uy, hugaw na makita. Di kapuya sige gamang day Uy, uy. sayang sa tupulang nga hindi. Dili ta day. Dili ta. Okay na ka? Okay na day. Ani day. Dili, kuha ni mo diha. Dili pangamang na mo diha. Ha? Dili pangamang na diha. 500 siguro day uy, 500. Kasi ito pala kuha day. Maraming diri ta. No say na diri. Dre? Oh. Uy, sa maniday. Okay, please. Sama ni. Sabi ni day. Tara day, siba ka day. Punan palit, utama na ni. Wala namang guro. Wala na ni, ugma na pod. Wala po ni. Na makukuhaan lang. Okay na ni, di na napuhan na oy. Ha? Di na napuhan na. Maugar na sa akin sige. Ano Isa. Tama na ni. Ugma ha. Kada adlaw ni kuan ha. Di ba na matik na. Sabog mata ni mo. Hindi na. Sige. Eh basig na imo ani unya ba? Basig na imong hatag unya 100 ba makamangan Ano ka. no? May mga amang ba? Paisa ni. Kay maulaw pud ta.